RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Cheng, 37 anyos, minyo apan buwag mi sa una na kumbana, diin may tulo ko ka mga anak. May kalibin sad ko, diin may tulo pod ko ka mga anak. Taga Mindanao ko. Apan niya ako karon sa Kuwait, isip usa ka OFW. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong kaipon. Aron inyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Louie, tulo naman gid kabo ang atong anak ba? Unya, may lain pa baya kung tulo ka anak nga tuwa sa amo. Mo, abroad lang una siguro ko. Ha? Abroad ko kay lisod na kayong panahon ron. Nya, nagkadagko ng akong mga anak. Apil lang atong tulo ka anak. Mao nga mo abroad ko, Louie, ha? Kaya ang pagpangabroad ang akong nakitang solusyon sa kalisod nga atong giatubang karon. Aw, ikaw gud. Unya, asa man unya nimo ipada ang imong sweldo sa gawas? Oh, siyempre nimo. Kay ikaw may akong kaipon ug may mga anak man ta. Aw, lagi. Nganong utana day ka? Aw, may man ang klaro ba? Kibaw baya ko nga may pamilya ka pa og laing tulo ka anak nga tuwa sa inyo. Ikaw lang unyay bahala nga mopada sa akong mga anak dito sa amo ha. Alang sad sa budget ba sa ilang konsumo. Aw, ikaw kay may bawo gud. Mo abroad manggid ka. Paita di ay sa bation aning layo ta sa atong mga anak we. Dili masabot ang kamingaw. Pero mag-antos lang yun ko. Kay para usab kini sa akong mga mahal sa kinabuhi didto sa Pilipinas.
nadawat na nimo nga akong gipada? Oh, nanaswan ko. Maayo hinoon. Ikaw na may bawaan na ha. Gihurot ba yung na nakupadani mo ang akong sweldo? 22K na tanan. Unya, pero may ako ihatag ito sa lain ni mong tulog anak. Ang angay lang gid dako ang para namo dire. Kay maayo man tong tulo nimo ka anak sa imong bana, kay tuwa man to sa imong maguwang sugad sa diri pa kas Pilipinas. Og membro pa gid sila sa Forbes. Ikalipay na nila kung may ikahatag ka Ipadala nila ang 5K. So, ang 17K ang inyong hadiha. Okay na, maayo na. Pero, Louie, taro nga tao pag-budget ang kwarta, ha? Kung mahimo, may matigom ka pa, ana, human sa tanang mga gastuhan. Kayo, kung makatigom na ta, di na kumubalik diri sa quiet, oy. Pait kay diri, mingaw kaayo. Mga ang pingin ta na akong hinaguan diri. Unsa man ang gitchat ni Louie nako? Nga nagkinahanglan ko no siya kwarta. Nga naman? Nga bago pa man ako siyang kipadadaan? Tahugan ako, bi. I-video call na ako. Hello? Louie, ngano na nga yun naman sad ka, uy? Nga bago pa mo ko nakapadanin niyo. Wa pa mo ko sweldo. Ibaw ko magkakas-advance ka dahil sa imong amo. Oh. Ingnalanggod nga may emergency diri sa Pilipinas. Lano? Tudluan ko niyong pamakak, Louie. Ang mga bata, be, kay mo tanaw ko, makiksulti ko. Aw. Di gid ako ipakita nimo ang mga bata kung dili ka makapada sa akong gipangayo nga 10,000. Unsa? Ang akong kapuyo, usan ni siya ka-government employee. Mao naglibog ko, kung nga nang ingon anak kagrabe ang iyang panginahanglan sa kwarta, nga may trabaho man sad siya, may sweldo. Depressed kaay ko diri sa gawas nga tagsar ko makakita sa akong mga anak. Kanarang may mapadakong kwarta sa akong kaipon. Mao to nga may nakasuggest nako nga mag-install og apps diin pwede nako ika-istorya-istorya ang ubang mga OFW. Didto unta nako gidivert ang akong hunahuna. Og wa ko magdahom nga may account sa didto ang akong kaipon. Og nakit-an ko niya. Unya, Bigkaon ka gid bisag unsaon na. Nang laki gid ka diha. ha? Unsa na gipanulti nimo, Louie? Bisag unsaon, buandar gid ang katul nimo. Ipakahot gid nimo sa lain. Oh. Hugaw ka pagkababay. Gusto na taon, oy! Ay papagtakag pa masangil! Ya, ganun to naman ka dito ito nga apps. Kaya ron makakita kag lain nga OFW niya kalaki? O pagkikitaan nimo? Kay layo man ko nimo, mo ba? Unsa? Nayabag taman kayong taon, oy, Louie! Naglingaw-lingaw na taon ko sa maong apps. Kaya aron lang may maistorya ko. Nangita ko lang diversion kay dili man ni mo ipakita ang akong mga anak kung dili ko makapadahan mong kwarta. Katarungan na lang nimo. Pero ang tumonggid nimo adto nga apps, adto nga site, kay mong laki ka. Ikaw, be? Nganong to amasad ka sa maong apps? Ha? Nganong may account sa kadito kakasaganan dito mga OFW man? Oh, may noon. May na lang. Nga may join ko dito. Kay kunwa pa, dili ko may bawo sa imong pagpanglaki des gos. Dili lagi tao na tinuod, oy. Dili lagi, Louie. Ano pa sa kinlan magkuniyaw sa maana? Ngawa man ko magbuhat og dautan dire. Grabe naman ganin akong sakripisyo sa akong kamingaw dire. Naunsa naman ang tao ni Louie?
Kalaay, aning huwa na tay kalingawan. Humans trabaho, magligid-ligid na lang ko, ani. Wala sad kumulag in sa akong account sa maong apps. Kay, dako na sad unya na mong away ni Louie. Ako lang unya itong i-delete ang akong account dito. Ang akong amiga nga, nag-introduce na ako sa maong apps. Hello, Michelle. Wait, girl! When ka mag-online dito sa apps nga akong i-introduce ni mo? Ay, wala girl, oy, samok kaayo. Kay to ang akong kaipon dito. Ay, ino na sad niyag sabot kung mag-online pa ko dito. Mao day muragwa lang ni mo ron. Kay sus, girl! Gipakauwawan ka sa imong kaipon dito, uy. Oh. Gipost ang imong mga pictures dito. O gipakauwawan kang bigkaon kuno ka. Unsa? Nisamot ang akong ka-depress diri sa gawas. Kay grabe ang gibuhat nga pagpakauwaw nga gibuhat sa akong kaipon sa maong apps nako. Gipost ko niya didto ug dili maayo ang mga po nga iyang gipang-caption nga makapadaot sa akong dungog. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may mahimo nako aning akong kaipon nga dili man niya ipakita ang among anak kun mag-video call me kun dili ko makapadani og kwarta. Ikaduha pangutana. Dili siya gusto nga padadaan ko og kwarta ang lain pang tulo nako ka anak sa akong bana kay tuwa bitaw kuno kini sa mga iyaan og miyembro sab sa 4Ps. Usa ka government employee ang akong kaipon karon. Pwede ko ba siyang i-report sa iyang gibuhat? Ikatulong pangutana. Do na mi anak nga tulo ug tuan niya gibilin sa iyang mga ginikanan. Pwede ba rin akong kuhaon aron itipon ko na lang sa lain pa na kong tulo ka mga anak nga tuwa sa akong igsuon? Og dili siya mosugot, asa man kumuduol, aron masettle mi ani. Dili ra ba kuno siya muhatag og sustento sa mga bata kun ako kining kuhaon? Ikaupat og katapusang pangutana. Gipasangilan ko sa akong kaipon nga nanlaki kuno ko diri sa gawas kay nakita ko niya nga may account sa usa ka apps diin kaming mga OFW diri magkasulti. May account sab siya didto o gipost niya ang akong mga pictures o pulos pa kauwaw sa akong dungog ang iyang gipost didto. Unsa may akong buhaton ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cheng. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, of course. Kay usa ta ka abogada, lawyer, jurist, doctor, LLM. Pero kanang mga medical na itong mga pangutanag problema, Dr. Rene Obra, MD, medical doctor to the rescue. Busa ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi guys kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, kumpleto ang detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutanag problema og kibaw pod mi taga-asa mo din gikan kay at least makibaw pod mi sa reach no sa ato ang programa. Kibaw mi nga pinaagi sa YouTube ug sa Facebook account nato. Daghan kaayo nang maminaw nato gawas sa nasod. And with that, please accept our heartfelt gratitude and love from Cebu to the world. No, salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw og pagsubaybay sa ato ang programa. Taga Mindanao and /Kuwait. See, muna akong giingon ninyo nga layo na kitag naabtan. Ang ato ang letter sender karong adlaw nga tawagon nato sa pangalan nga si Cheng. Buwag na ni Cheng sa iyahang bana niya naa sila'y tulo ka anak na ni siya'y ka-live-in o niya tulo pod ang iyahang mga anak. Taga Mindanao siya, pero OFW man ni si Cheng. Ang iyahang mga sitwasyon, iyang pangapangutan, nakabahin ni sa sitwasyon nilang mga aning iyahang kaipon kay government employee baya to no ato na sinati sa ato ang drama, no?
So, yaha kay muni yang putana kay kung government employee mo lagi ni di sad na inana kadako kumpara pod nimo Cheng ani niya mas dako gyud siya sweldo unya kani kay grabe man gyud ko na kay panginahanglan nga nagkagrabe naman ni sumuna niya mga pangutana hay nagka-problema ni siya kay na-depress na ni gawas kay muni magipakauwawan pa ni siya actually sugod na gyud man ni issues unya gipost padyud siyang mga pangan na mga caption nga madaot ang iyahang dungog kay nanimaus yabag pud ni kaipon pero government employee ba nino watch out ka unang pangutana may mahimo bako aning iyahang kaipon nga dili man niya ipakita ang among mga anak kung mag video call me kung dili ko makapadala og kwarta niya kadang pwede gina nimo siya ireklamo no as a government employee ba conduct unbecoming manggod na so ireklamo na nato civil service be nga mao ni siya inani ni kay kibaw kang ano nabaya tay Code of Ethical Conduct for Government Employees, Republic Act 6713. Diin, ikaw, government employee ka, inside the office and outside the office, dapat you should be a very good example sa ubang mga tao. Kaning iyahang gibuhat, di gyud ni maayo, so basin pwede ni nato siya, filean og kaso, no? For violation sa 67, Republic Act 6713. So yun siya pangwarta rin ni mo, Cheng, uy, dili siya gusto nga padadaan ko og kwarta ang lain pang tulo ko na anak sa akong bana kay tuwa bitaw kuno sa mga iyaan og membro sa 4Ps, usa ka government employee. Ang akong kaipon, pwede ko ba siyang i-report sa iyahang gibuhat? Yes, muna akong giingon nimo. Report na lang na nato siya kay conduct unbecoming kaayon na of a government employee iyang gibuhat. Nano kundi siya musugot nga anak man na nimo, pagpangipon ninyong duha, pagkarelasyon nimong duha na naman nimong anak, nga dapat makasabot siya nga obligado manggihapon ka anak gud na nimo alang sa di ka muhatag nanagani ka sa layo ang pagpadana lang sa ilahang mga panginahanglan di pagyud nimo ihatag uy dili na sakto. Ikatulong pangutana do na mi anak nga tulo ug tuan niya gibilin sa iyang mga ginikanan pwede ba ni akong kuhaon aron iipon ko na lang sa lain pa na akong tulo ka anak nga tuwa sa akong igsuon? Yes, pwede kayo. Di baya mo minyo ang kustodiya baya na as mama pwede gid nimo kuhaong mga anak ikay magbuot ug dili siya musugot asa mong kumuduol aron masettle na mi. Dili ra ba guno gusto siyang muhatag og sustinto sa mga bata kung akong kuhaon o FW man ka kung kaya na nimo buhion ay na lang nang imuhang pulpul nga Paris oy pangita ditog lain oy nadimalas man taani what once but twice usaon man ni sagdi lang dasi gihapon importante kumpletong imong mga anak safe naani mo ug di gani ay lang sa pangitag love life oy no focus lang sa ta sa pagpadako sa mga bata no ay lang sa pahuway rest time out sa taning gugma-gugma og relasyon pero kwaa pwede ka mo duol og DSWD ug dili gani mangitatag abogado para makuha nato ang kustodiya sa imuhang mga bata anang imuhang kaipon because remember ngilang status illegitimate children baya because they are born out of marriage. Ikaupat og katapusang pangutana gipasanginlan ko sa akong kaipon nga nanlaki ko ay sus there is gawas kay nakita ko niya nga may account sa usa ka apps diin kaming mga OFW dire magkasulti-sulti. May account sa siya dito nga gipost niya nga ang akong mga pictures nga pulos pa kauwaw sa akong dungog iyang gipost dito unsay akong buhaton aw pwede jud ka makakihag slander, defamation, libel no or violence against women and children or both pero muuli jud kaday no kay dinhi man nimo dapat i-file ang kanang maong kaso. So sagdi lang, kung makagahin kag panahon, tiguma lang sa natanang ebidensya nimo ug maabot ka dinhi, apili lang yun gahini og panahon nga maka-file ka og kaso and then talk to the lawyer to make sure nga dili mapasagdan ang imong kaso mintras or maski pagwa ka no og paningkamuti pod nga kung sa mga higayon nga kinahanglan kang naa, makauli lang yun pod ka no kay kinahanglan sad siyang manubag sa ihang gibuhat nimo. Same is true no kung kinahanglan tag kanang fight for custody, kinahanglan sa gid siguro nga for the meantime na ka para matiman ang kaso niya. Balik lang gug ka. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.